Mga kabombo, si Brother Clib kalimutan live via Messenger. Brother Clib, mayong buntag o happy fiesta kanimo. Bo Lawrence o happy pista sab sa tanatang mga kaigsunan nga nagtamod no sa traslasyon sa Jesus Nazareno ani ning adlaw. Brother Clib, nagsimba ba ang mga Katoliko sa Dios dihang may appeal sila sa traslasyon karong buntaga? Kini lugar Bombo Lawrence klaro na kay nino sa simbahan gipasabot na ni daan no year 787 no sa Council of Nicaea nga ang atong mga rebulto dili gini sila isipon nga Dios Bombo Lawrence kundi magpabilin lang sila nga simbol og nga ato nga pagrespeto pag-honor pagtamod nini dili tungod sa rebulto lugar kundi dili tungod sa girepresentaran sa rebulto nga mao ang atong Ginoong Kristo. So kadi naman nato siya makit-an naghimo kita og mga images or mga rebulto para nga mo-represent sa atong Ginoo dito na ito mapadayag ang atong pagtahod kaniya Bombo Lawrence. Brother Clib, akong basahon kining mga giingon diri no nga mga akusasyon sa lain nga sikta. Show me a verse in the Bible that says worship the image of God in heaven. I'll give you $100. Actually, usan ni siya ka matod pa ni iskatan Bombo Lawrence so nga ilang false ni sila nga panghuna-huna or false conception nila no or false accusation. Kaya ilang yung thinking lugar matod pa niya nga medyo dirty minded sila atong panahon na. Kaya pagkakita nila tao nga muhikap sa rebulto, magluod at tubangan sa rebulto, ilang unahon na nag-adoration na, no? But actually, wala ni Bombo Lawrence, so klaro man sa mga kasing-kasing unahon sa Katoliko, nga kahoy ni ilang gihawiran, o ilan na gipahinungod sa tinuod, nga gitawag nato nga Ginoo. Pero kini lugar gitawag nato nga relative veneration na Bombo Lawrence, so ang pagtahod sa larawan tungod sa gilarawanan, makita nato ni sa Biblia mismo, no? 2 Samuel chapter 6, 16 makigsunan to 19 nga ang Ginoo gusto niya nga kadto lang muhawid ang Bombo Lawrence sa Ark of the Covenant o ani ang rebulto sa Kerubin kadto lang gi-commission or gi-authorize nga mga tao kay gani ang muhawid Bombo Lawrence sa rebulto nga dili or kabubuton sa Ginoo iyan ning pagapatyon Bombo Lawrence. So kini lugar nga idea nga paghatag respeto sa mga rebulto na kini sa Biblia mga kaigsunan. Gikan ni Jose Plana, worship God in spirit, not image. The Bible said. Sa imong reaction ani? Doon na Bombo Lawrence, no? Actually, walay contradiction kini nga verse sa John 4:24. Tungod kay sa dihang mutan-aw ang sa katao sa rebulto, ang iyang intellect, no, moy muhupot o yang sa labutan moy muhupot sa kamatuoran nga gipadayag sa rebulto. Sa ato pa, nag-worship siya sa kamatuoran. Sa example, pagtan-aw niya sa Black Nazarene, ang nasa iyang hunahuna nini ang kamatuoran nga dunay Kristo makiigsunan nga nagpasan sa cross mo to yung worship sa to pa sa pagtanaw nato sa rebulto we are worshiping in truth and in spirit na kung walay rebulto atong tanawon lugar Bombo Lawrence no delikado ni tungod kay ang mga tao we are imaginable people no dili mawala sa atong imahinasyon so kung magatubang taog dingding lang dingding na sa atong imahinasyon so unsa may kamatuoran nga maabot sa atong intellect niya na no sumuna nga mas nindot di ay o mas klaro ang pag-worship in truth and in spirit kung doon ay rebulto ng atong atubangon makigsunan. Murag bihapon mga visual aids, Brother Clib, no? Murag sa eskwelahan, boring man sa kayo ang pagtudlo sa atong mga teachers o walay visual aids. Exactly, Bombo Lawrence. Si Tax Digard, miingon siya sa Exodus 20:4, maulagi gyapon ni balik-balik Exodus 20:5. Now, unsa ni ipasabot ani Brother Clib na you shall not make yourself carved image or any likeness of anything nga gidili gyud ang pagbuhat og mga rebulto lagi daw no Brother Clib sa Exodo 24 ug 5. Ang usa sa issue ni Bombo Lawrence isang translation no tungod kay ang gigamit manggod nga a term sa original nga manuscript sa Hebrew mo ang pisel. Ang gibutang didto nga dili maghimo og idolatry. Pero ang translator yang gibutang the image. Nya kining idolatrous nga mga idols makigsuonan specific ni siya Bombo Lawrence sa mga Hudiyo. Klaro sa ila nga si Baal, si Nebo, si Astaroth o si Mulok. O klaro sa ila nga kanang Exodus 20 nagpunting nga no to mga idols nga nag-exist ilang panahon. O wala labot ani ang mga religious o sacred images nga nausab sa mga simbahan mismo sa Hudiyo makigsunan. Sa ato pa ang mga templo sa mga Hudiyo na ay mga carved images, Brother Clib? Na kay mga carved images Bombo Lawrence no nagani sa 1 King chapter 6 no 21 and 23
nga naay gitawag nila mga haligi, no, or mga rebulto nga nagsimbolo sa Ginoo mismo, no. O niya sa Psalm 144 verse 12 na didto nga ang ilang mga estatwa, no, sama sa mga rebulto nga naasulod sa ilang mga templo. For kini mga religious images ni Bumbo Lawrence, o niya kung magsimba sila, no, Bumbo Lawrence, magsimba sila, Salmo 132 verse 8, dito sila magatubang sa rebulto. Pero ang ilang unahon nagkasing-kasing sa mas Katoliko, nga gisimba mao ang Dios sa makigsunan. Tinuod gyud ay visual aids gyud siya. Si Huberta Marquez ingon siya mao nay wala nahimut sa Ginoo nga tuwa sa langit, inay siya maoy ampuan nagampo hinuon sa mga Dios hinimo sa kamot sa tao. Naay mata dili makakita, naay kamot dili makahikap, naay tiil dili makalakaw, mahisama kamo ni ana sa inyong ginabuhat. Matud pa niya. Pero ato lugar ang obserbaran na Bumbo Lawrence si Jesus Christ sa Matthew 26 o ang mga apostol sa Acts chapter 3, dito sila musimba Bumbo Lawrence sa temple sa mga Hudiyo nga nay mga ribulto. Sa ato pag kining mga ribulto nag-exist na panahon ni Jesus Christ, ug makita nato nga wala man sa nasuko dito, wala man ni ipangguba Bumbo Lawrence, no, ang simbahan nga nay mga ribulto dito sa sulod. Kay klaro sa ilang nga kini sila mga symbolism lamang. Ug ang naghatag sa design na Bumbo Lawrence, no, sa templo nga dunay mga ribulto, ang Ginoo mismo, no, sa Ezekiel 41:17 to 19 nga ang disenyo nga gihatag sa Ginoo sa ribulto sa templo ngadto kang Ezekiel, dunay mga ribulto sa mga naong sa tawo Bumbo Lawrence. So muna ang gi-pattern pod nato karon sa mga templo sa atong simbahang Katoliko. Awa lagi ang Ginoo pagani may nagsugo no gihimo og images sa templo. So wala gid ay totally gibawal, no, kung sabto nimo tong Exodo 20, Brother Clive, na nagi-allow di ay ang mga religious images. Exactly, Bumbo Lawrence, no, gi-allow kini ang di lamang kung ang rebulto na mismo imong isipon nga Dios. Pero kanang gitudlo na delikado. ni sa Catechism Bumbo Lawrence, no, nga simbolo lang sila o klaro na ni siya sa mga Katoliko nga nagsunod sa Jesus Nazareno karong hapuna. Naabay kuan mga hitabo nga ang Ginoo migamit og larawan sa pagpadayag sa iyang gahom katong kang Moises o katong Brother Clive, naaba kay nabalaan nga ang Ginoo migamit og larawan pagpadayag sa iyang gahom nakig-communicate sa tao. Nakay Bumbo Lawrence sa numero sa 21 verse 1 to 9 makigsunan nga ang tanan nga magtan-aw sa bitin, bitin ang gihimo nga simbolism Bumbo Lawrence, bitin nga bronze. Ang kutob sa mutan-aw didto nga napaakan sa halas, maulian sila sa ilang mga paak makigsunan. So ang Ginoo gigamit niya ang rebulto Bumbo Lawrence nga mahimong instrumento sa iyang mga milagro. On we are hoping, no, muna mga tao pod nahupot ana nga pagbati o pagtuo nga basin gamiton po sa Ginoo ang iyang rebulto sa mga milagro, although wala ni gigaranti sa atong simbahan. Yeah, oo. So mao din na Brother Clive, no, og how about Brother Clive kung masagulan na og mga tuo-tuo nga Brother Clive? Kanang sagulan na Kini- superstitious. Okay, kung na yung mga superstitious lugar Bumbo Lawrence, no? Ang di pasabot ni sa atong common catechism nga dili gyud pwede nga ang Katoliko sagulan nila mga superstitious, dili na teaching sa Katoliko or maghinubra na lugar isipon na nila nga Dios na ginang rebulto, kana dili na pwede Bumbo Lawrence. So ang simbahan nag-warning, no? Nag-warning niya na nga kung mahimong pasabton ang mga tao nga dili ka na pwede dili na insakto buhaton. Kay klaro Bumbo Lawrence ang gitudlo sa akong simbahan nga kini mga symbolism nga nagsimbolo lamang sa atong pagtuong Katoliko. Yes, Brother Clive, kung makapalit ang mga bagong estatwa sa Nazareno, unsa may angay buhaton ay pabiditahan ba ni daan? Pambiditahan kini siya Bumbo Lawrence para nga formally, no, muna yun ni Sir Elmar Bakahin nga formally mahimo na siya nga symbol sa atong faith kung panahon nga binditahan na siya kay mahimo siya nga sagrado, no. Gi-base po nato ni sa Bible, Numbers chapter 5 verse 17 ang pagbindita sa mga butang para nga mahimo siya nga representation or kabahin sa atong religious nga mga practices Bumbo Lawrence. Biblical ba ning prosesyon, Brother Clive, no? Ang mga Jews nagprosesyon ba sila sa una? Ang mga Israelites. Biblical kayo, no? Sakto na Bumbo Lawrence, so very biblical panahon sa atong giyera sa Jericho, si David mismo na sa 2 Samuel nagprosesyon sa Ark of the Covenant uban ang mga gitawag daw mga larawan sa kerubin. O nga itong Ginoong Kristo sa Bumbo Lawrence, no? Sa Mark chapter 5, nagprosesyon po siya uban sa bagang duot sa katawhan. O gani ang nakahikap sa iyang sidsid, no? Sa iyang sinina, naulian kini Bumbo Lawrence. Muna nga God is present, no? Diya sa bagang duot sa katawhan makigsunan. Bisag nakahikap ra siyang sidsid, Brother Clive, na ayo? Oo, no, nakahikap. So, actually mo nang rason Bumbo Lawrence lugar, no? Nga no, nga tumahigsoon. Gusto ko mahikap, no? Sa rebulto sa Nazareno kay gusto nila huptan ang pagtuo niya itong mamabay nga nakahikap lang, nakahikap sa sidsid sa itong Ginoo
naulian na siya makigsuonan. Mga Ginoo, dili siya mo limit Bumbod Lawrence kay ang tanan nga mga butang sa tibuok kalibutan iyan ni sa Ginoo o pwede niyang gamiton sa pagbadayag sa iyang gahom, Bumbod Lawrence. Okay, so at least lugar karong hapon na Brother Clive, no? Nakat-on kita nga dili di ay gibawal ang baghimo og mga rebulto gani Ginoo na mismo misugo og himo og kanang mga images sa mga temple o mismo si Moises gitugo pa gani image sa usa ka halas nga bronze. Ang gibutang dito sa Exodo Brother Clive is ginganlan man to, no? Kato sa kinsa tong mga gidili Brother Clive, Baal, Nibo, si Astarot, si Camus, Mulok, no? Sumuni ang ilang mga ginganlan man di ay. Bumbod Lawrence. Ginganlan So man di ay. nagi specific ni kinsa ilang mga idols Bumbod Lawrence. So tirawason tiguro og basa Brother Clive, no, para mabasahan to sila. Okay Brother Clive, lastly imong panawagan sa ato mga devotees karong mga panahon na ug ang ato pong mga igsuon nga naa sa laing sikta nga medyo hilabtunon man kaayo ang ilang mga comments sa atong Facebook karong panahon na. So alang sa mga debuto, no, parayon sa atong gibuhat kay kini very biblical o kini po, no, nagsukad pagid sa unang panahon sa mga early Christians, no, ang paghatag og homage, pagrespeto, pag-honor sa mga religious symbols. Ug alang sa itong mga igsoon nga dili katoliko, no, mas maayo nga ila pong investigate o sisahor pag-ayo biblically og sa mga early Christians nga practices kung wala bagay mga rebulto para nga dili lugar ditso ang mahimo nga conclusion, no. Kaya matod paniskathan nga medyo nahimo silang dirty-minded kaniadto, but sa dihang yang giusisa Bumbod Lawrence, nakita niya ang kamatuoran di ay gipresent sa simbahang katoliko, pinasikat sa Biblia ug sa mga practices sa mga early Christians. Daghang salamat Bumbod Lawrence og happy feast day sa translasyon sa Nazareno kanimo. Daghang salamat Brother Clive. Mga kabombong ka Star Nation ato nakauban si Brother Clive Kalimutan gikan sa Confraternity of the New Apologetics.